Mayang adlaw nga Sabado mga higala, aniya mga maayong balita sa Central Visayas. Tracy ka Mega Health Center tukuron sa Bohol. Naghuot ng mga pasyente nga sa mga health centers ng Inanglan ug sa mga tambal nga ngayang madapatan, aminado ang kagamahanan sa dako pa nga kakuwangan. Alang sa mga Pilipino, ang pila ka tuig nga sakripisyo nagbunga na sa bugmaayo. Human sa pila ka tuig nga ang kwartas kagamahanan giusik-usikan, salamat nga nakapili na kita og medyo mga butan. Matod pas kagamahanan, ang nagpunsisok ka mga pasyente dala sa kakuwang sa mga tambalanan ug mga specialty care center nga mapaduol unta sa nanginahanglan, mahimong sulbad na ug di na malangan. Karong tuiga, 307 ka mga mega health centers ipatukod sa kagamahanan ug 322 niini ipabarog sa sunod nga 12 ka buwan. Dili sa Bohol, matod ni Senador Bongo, dili na maguol kay 13 ka mga mega health centers ang pwede na poon nga maduol. Nasugda na pagtukod ang mega health center sa Tagbilaran ug sa dili madugay pusod na usab pagbarog ang sa ubay ug 11 pa ka mga mega health centers nga sa nanginahanglan og serbisyo makalipay. Ang Super Health Center, it's a medium type of a polyclinic, mas gamay sa ospital, mas dako sa rural health unit ug pwede na i-improve sa LGU. Pasilidad nga maghatag sa serbisyo dental, laboratory ug x-ray ug uban pang serbisyong batakan. Pwede pa usab nga sa host LGU ang serbisyo apunan. Dugang pa sa dili madugay sa specialty healthcare centers ang mga riyon tukuran aron dili na kinahanglan pang mutapon ang pasyente sa kauluan. Ilabi na kon sa komplikadong sakit kinahanglang matambalan. Gikan diri sa Super Mega Health Center construction site sa Tagbilaran City, alas maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Himamat Peace Camp 2023 gisalmutan sa mga student government officers sa probinsya sa Siquijor. 140 ka mga student government officers gikan sa 28 ka pribado ug publikong tunghaan ang kumbating niatrakas sa mga hagit sa gipahigayong Himamat Peace Camp 2.0 kaniadtong Hulyo 19 hangtod 21 nga pasiugda sa Siquijor Police Provincial Office. Giluhan ni Police Colonel Robert Dilingbawan katimbaya ang Kabataang Kontra Droga at Terorismo Provincial Leaders, SPPO Provincial Advisory Group, Youth for Peace, Provincial Government of Siquijor o Department of Education. Ang aktibidad, adunay temang kabataan, bumangon, gumising at makiisa sa paglikan na mapayapang bukas nga gipahigayon sa SPPO Provincial Headquarters. Aktibo nilang gitagbo ang mga aktibidades kalakip sa peace camp sama sa physical exercises, rescue o survival techniques o guban pang workshops and lectures na magpabaskog o magpaligdong kanila sa pagsagubag sa dinodanay nga hagit sa kinabuhi, ilabi na ang pagtabang sa komunidad sa pagwakli sa ilegal na droga o terorismo. Nagkahiusa, nagtinabangay og nalingaw pag-ayo ang mga kabatan-unan sa maong kalihukan di nakahimamat sila o mga bagong higala ug nakatunan usab nila na palanggaon o protektahan ang nasud pinaagi sa ilang pagpakabana sa matag usa. Katimbang ang Philippine Army, Philippine Drug Enforcement Agency, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Information Agency, Provincial Social Welfare and Development Office, Integrated Provincial Health Office, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o local government units sa kalampusan sa Himamat Peace Camp 2023. It is the youth that should be truly concerned with active citizenry and participation in the nation building. This is for your future. It is your generation that will face the consequences of what we are doing right now. So let's work together for the development of our community. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hamon. DTI nag-turn over sa ilang assistance para sa death victims dito sa Ayungon, Negros Oriental. Nakadawat og ayuda gikan sa Department of Trade and Industry ang 123 kagagmayng negosyante sa Ayungon na nasalanta sa mga niaging kalamidad. Nanghatag ang DTI og mga voucher na nagbalor og 7,500 pesos sa matag usang benepisyaryo.
Magamit nila kini alang sa pagpamalit og mga butang sa accredited supermarket sa DTI na pwede sab nilang ibaligya sa ilang mga tindahan. Parte ni sa programang pangkabuhayan sa pagbangon at ginhawa sa DTI. Tumong niini na matabangan ang mga gagmayng negosyante na mabalik ang ilang negosyo na naundang tungod sa kalamidad. Dili man pwedeng manghatag og kwarta si DTI kay dili man mi DSWD. Ang hatag ni DTI ang gitawag namong livelihood kits. But at least ba nga nakatabang bitaw na siya nga nakabarog mo, nakapadayon mo. Ang benepisyaryo sa Ayungon na ilhang biktima sa Bagyong Odette sama ni Frosie Torres. Pag yung kamupunda yun, dako di kain tabang, sir. Sari-sari. Mga bugas, dahin tahop, dayon tinapa. Daghang kayong salamat sa maong nga tabang. Gawa sa pag-apod-apod og ayuda, gibuksan sab sa DTI ang usa ka negosyo center sa maong lungsod. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa Philippine Information Agency alang sa maayong balita sa Central Visayas. Ug mao kato ang mga maayong balita sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisita ang musunod. Sa ngalan ni Rob Cabardo, ako si Myrtle Pasigan ug maguban na punta sa sunod simana.